Sa Lapu-Lapu City Grade 8 student sa Basak Night High School na biktima sa hit and run, LTO7 Director mibutyag nga nasubay na nila kung si kinsa ang tagiya sa SUV nga nakadasmag sa estudyante o napadad-an na nila kini og sabpina. Anong report? Sa kuha sa CCTV sa Barangay Basak Command Center, makita nga alauna 22 sa hapon niadtong Lunes, mikanaog pa sa giluwan ng tricycle ang grade 8 student nga si Michael, di tinuod nga pangan. Uban nga mikanaog sa tricycle ug naglakaw paingon sa pedestrian lane ang iyang igagaw ug ang higala niini. Unang milabang si Michael subay sa pedestrian lane ug misenyas pa siya sa ubang mga sakyanan. Pag-abot niya sa tunga, kalit lang midasmag sa iyang luyo ang usa ka SUV. Maayo na lang kay nakabarog ra usab dayon si Michael ug nakalahos paglabang. Usa sa mga motorista ang mituktok sa SUV ug daw gipahibaw niya ang nagmaneho niini nga nakadasmag siya. Apan human sa pipila ka gutlo, mibiya ra usab dayon ang SUV ug milahos na lang usab si Michael sa iyang eskwelahan. Nakabantay naman ko pero kuan lang kanang murag nagtuon og muhunong to ba. Nagiligsan naman ko dito. Wala man kahunong. Nahiagom o gamayng pangos sa mga kamot si Michael apan pagkagabii nabatyagan na niya ang pagpanakit sa iyang liog ug batang. Wala man ko nito sa sakyanan kay medyo mahadlok ko marag dalom sa asa ba. Pero wala ram siya reaction sa akong pagkatumba. Nga pagtumba nako wala man lang siya kaablis yung bintana dito murag wala ra siya paki kung wala siya giduol atong driver sa motor. Kasi nakasyagit yun ko. Pagkakita na ko sa video, nakasyagit yun ko. Kay, abi na ko ba, kanaganing nalata siya o nalagpot ba kaha. Pero praise God kay, mura ba gipugngan siya nga, dili siya maigo atong sa pikas nga sakyanan. Nakakuha og kopya sa CCTV footage ang inahan ni Michael ug nakahukom nga i-post sa social media aron usab masubay ang SUV ug makapangayo sila og tabang. Gipablatter na usab niya ang hitabo sa Police Station 4. Kaniha, nahukman sa mga ginikanan ni Michael nga ipahiling na lang ang ilang anak sa doktor. Matod ni LTO7 Director Victor Caindic, nasubay na nila ang pangan sa tag-iya sa SUV ug gipadad-an na nila kini og sabpina kaganihang buntag. Gihatagan nila kini og 72 hours aron makapatimaw sa ilang buhatan. Makahatag og pagpasabot sa hitabo. Nag-initiate na lang may motopropyo investigation kay wa pa may naabot may formal complaint gikan sa katong biktima or sa pulis. So para lang masugdan, nagmotopropyo mi na padana ang subina ganihang buntag. Gidasig sa LTO7 Director ang pamilya sa biktima sa pagsangat gayud og reklamo. Gikadismaya usab niini nga ang insidente nahitabo mismo sa pedestrian lane. Nga kaning pedestrian lane, whether gadali ang driver or unsa bay rason niya, og naay tao sa pedestrian lane, obligado sila muhunong. Dili na ingon nga muhunong lang ka kay ganahan ka, obligasyon na nimo muhunong og dunay tao sa pedestrian lane. Depende na sa iyang rason, ma'am. Kung unsa, pero sa iyang gibuhat, ma'am, kinahanglan man pud siya gud manubag kay usa pud na akong purpose, ma'am, nga dinha adapita eskwelahan biya na daghan pang mga bata ba niya. Dili ko gusto nga daghan pang mga bata ang kana ganing ma-appeal. At least katagaan o leksyon bang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.